Maayong adlaw na sab nga natong tanan mga bros. Doon natay pangutana nga atong hatagan karon og tubag. Nga matud pa ngano kuno tang mga Katoliko nga gitawag kita og Roman Catholic. Ato ning tubagon mga bros sa duha ka punto. Una, gamugamit ta og kasaysayan ug ang ikaduha Biblia. Diha sa New Book of Knowledge, Volume 16, page 287 nag-ingon, "The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago." Nga sa to pa ang kasaysayan day sa Romano Katoliko nagsugod sa Jerusalem nga dul-an na sa 2000 ka tuig. Unya kun ari ta sa Biblia mga igsoon, diha sa Juan 1:11 ningon nga si Kristo mianhi siyang kagulingong lungsod apan wa siya dawata. Wa dawata si Kristo. Unya sa dihang nagtukod siya og iglesia, suma sa buhat 8:1, gilutos ang iyang iglesia didto sa Jerusalem. Unya, niya nang maong paglutos, ang atong Ginoong Jesucristo mibungat gyud siya mga pulong diha sa San Mateo 21:43. Nga matud pa, ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Now, unsa maning nasura nga gisgutan ni Kristo nga ang gingharian kuhaon gikan kaninyo? Kini gong gingharian mga igsoon, mao kana ang kingdom of God here on earth. Kini bang iglesia nga tungod kay wa dawata sa Jerusalem, gilutos sa bawang iglesia, ilalin na ni Kristo, iyan ang ilugway ngadto sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Ug unsa man ang nasura? Si Kristo gyud mo'y paluna niya na. Pagkagabi igod suma sa buhat 23:11, mitupad gyud ni San Pablo ug siya maingon. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, magsaksi ka usab kanako didto sa Roma. Now si Kristo giwali ni San Pablo dito sa Roma, didto sa pagano nga Romano. Ug mo'y hinungdan nga ang pagano nga Romano nahimong Katoliko, nahimong Kristiyano. Kay sa sinugdan ang Roma pagano man na. Pero naadtuanan ni San Pedro, naadtuan ni San Pablo ug ang pagano nga Roma nahimong Kristiyano. Ug may hinungdan nga si San Pablo sa Roma 1:7 mingon siya, "Kamong taga Roma, hinigugma sa Dios, pinangga sa Dios, ug ang inyong pagtuo nga taga Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan." Now karon ang pangutana, unsa man ang pagtuo nga naa sa Roma nga nakaylap sa tibuok kalibutan? Way lain ang pagtuong Katoliko. Mo hinungdan nga kitang Katoliko gitawag usab og Romano. Mo nay kasaysayan ni ana nga ang Jerusalem diin nagsugod ang ebanghelyo gilugway ngadto sa Roma og Roma ngadto na sa tibuok kalibutan. Mo hinungdan nga ang Roma mo'y nahimong sentro sa pagtuong Kristyanismo. Kay gikan sa Jerusalem, Lucas 24:47, gilugway sa Roma ug Roma ngadto na sa tibuok kalibutan. Mao kanay kasaysayan mga igsoon ngano nga kitang Katoliko gitawag usab og Romano. Gitawag kita og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mao nay kasaysayan ni ana mga igsoon. So mao nay tubag sa nindot kayong pangutana. Salamat sa mga pangutana o God bless.